Sabi na nagambukus Ginoo kung saan ka nang masulba ang problema kay hotdan lagi ko financial. Natingana lamang ko pagtanaw sa messenger na namin yung chat gadto ni nga salamat sa pamasko. Salamat kami nakaulit po ano. Doon na naman na. Nakadawat mo? Papasiguro. Crispin siya pala sa bana? Anderson. Aduh ayuda gikan ni kuan. Ika. Kape. Napoy pusit kanton dia nailin. Uy, napoy pusit kanton ko. Hi guys, majung hapon. Karong adlaw day guys, wa ko majung panglawas. Kay gabi gandaran ko sa gubak, gamay ra ko itog. Manang karong adlaw gadyo ko mag lihok. Kasi ra ko higda-higda kay arang lain nagang lawas, kapoy kayo kay majung tog lagi gihubak ko. Diya guys, dire-grasyan niabot dia. Kaya na igagaw si tatay nga kada Pasko gadyo na sila manghatag ginagmayng pahalipay. Ang tanawon ni Binsan eh. Gani nga din siya nga simanang hiling ko no ko pong bahinan. Gata ng tanawon na ginsan ni signada rin. Mubutan data. Allah, namian. Sa mga lagi yan. Buwan sa ni. Allah. First time na makakod nga nila may kaping champion. May kape guys ha. First time ko makakod kaping nga champion. Energin Remy? Energy na kape. Energy na 10-pack Energin champion. Nalain na ilang packaging. Bago na. Nari ada pa yan eh. Kabahinan mo kuno kayo. Basta mag kabahinan. Drama ni o manahilin nga ro. Saka nga rin manahilin. Kasi uhang alipay ko ng galing ni. Alipay ko kani no aloy. Napa? Sinan mo ulit ulit na aloy. Kami pa ko kadungog ko Wala gani. bibis mo na. Manay igagang tatay nga. Kuan. Close ni tatay. Kape ko dito. Tukubil. Energy lagi. Inja. Ibabulo Na energy giapod jud, dia pa ribis ko. Pwede mo ko. Dada pa. Mana? Lamin siya. Ay mana? Hatab. Burburon. Kalami. Milk tea burburon. Isa lang ang gabuok. O, tagaan. Buntis na mga. Isa lang. Para to guys, sinatag sa igagaw ni tatay. Hindi ka rin nga doon buntis na mo. Isa. O, isa lang. Ayaw, isa lang kabuk. Napagiray. Pwede din sa abo kabrihan. Hala, ako mong diabetes. Isa lang. Sabi na ay, nami yung din Sabi na. Sabi na nung. Basta na lang, maluwi ka. Tanan, di po nagkabri na. Isa lang ito sa. Diya guys, ibakapinanday po ni Diya kapayas. Grabe yung kaburutan si Amo dyan. Grams na bitaw na. Inja. Aray ko, diya pag... Diya guys, mo din isud sa kuan, tara na igikan sa di man igikan sa Amerika. Ako ano dayag naghatag to sa Amerika. Nasa igihatag ako ang Nescafe. Di mo ko mo inom nga ng Nescafe. Kaya isip ni si Diya. Nescafe o mga dilata o bugas. Bawa pila ni kakilong bugas. Ha? Tulo di ko kakilong bugas. Dilata noodles o Nescafe. Ay! Mara to. Daghang salamat sa mga ni-share sa ilang grasya. Malipay na magandang din nila mahatag kaya kaysa lagi po yung mahatag. Mga ngani. May raban yung kape. May nga gila gani. Hindi. Sa una, mainom ko. Kanya Nescafe mo ni Nescafe nga kuan. Grabe din makapalpitit na nga. Bintaha pa ang kopi ko. Parang di nakakain. Kaning Nescafe original ba sa mga ngani,
Grabe ang palpitation dani. Sabuin na ito. Magkarag-karag ko. Layas na ko. Kaya awat na ko pulburon. Wala, yung diabetes, si Mako. Itong tagas ni Milo. Oo. At saka? Yung tagas ni Milo dari. Ano ito? Ay, wala ni. Buntang kado, sino ano ka na ha? Kakado ko kapaya. Na, kasi nga. Ngayon mo. Natagpo siya. Daman ito lang. Ito ko na. Come on. Bang gusto ko. Tumbalik mo kuan. Naghanap kong pili nun guys na mga naganggi panglaban gapon nga wako kapamilyo kay. Kuan. Ngadto kog lungsod jay gapon, pag uli na gabi naman wala ko ka pamilyo. Diya. Ako pa manggibuhat dis init kay to naman na sila nagayhay, mga kami pa napilon. Diya, bako pa po niyon nga guwan, grabe ko sa gaguwan. Diya, nag-goal po ko kaya si Terry. Nahuman na si PTPE. Pero ang problema, wa may nakakontak sa karang na Philippine Heart Center. Kaya ang result sa diyang PTPE, amo raman tatong itawag dito sa karang na Philippine Heart Center. No, anto may magpa-adjust sa diyang kanang warfarin. Diya, grabe lisig na kontakon. Mga na nag-goal ko kay importante na ba dyan ang theory. Kaya wa may kahibaw punan ba or bawasan ba agi diyang warfarin kay basig sobra ra pong lapot diyang dugo ug sobra ba pong labnaw mga nag-goal ko kay importante dito kadyo kay basig mag quantity magkanang nay mag blood clot wata kay baw lagi ginsay mahimong resulta nga nang di ma-adjust ang diyang warfarin nga doon lang magmakakita ito stirig pamaagi. Nga ito na si Just tagbilaran magpa-adjust na may mga cardiologist po diha. Pwede ramag sila ma-adjust sa warfarin. Nga doon tag ma-adjust tong tiri. Nga doon tag ma-pa-adjust si tiri kay mag-uul ko. Ang sama na sabot-sabot man mo. Ha? Daghan mga ikaw. Ano man? Bubog. Hindi. Gita na ko. Niabot ako lapit ko. Pagkaunuguan ng nay kalbo sa kamote. Ay na. Ang gabi, na po kumakang gabi. Magpang-gapon. Tapos sa pangbukas. Ang pahita pa rin nga buntisin jadi kakagtaman. Ako sa una ka makawal magtudo. Amo ko'y pagong-pagong. Pagod ko kay mahaglo ko. Dagang bata. Wala lagi ko monitor sa unang ingana. Oo nga Hindi siguro taas imong dugo pag sibisi. Pero gisibisi ka. Oo. Isang buwan na. Pag ko nang tidyan mga anong pito. Aw, normal imong sibisi. Iwa ipigis. Ano ko ingana. Agahala man sa una. Kay hapit ko mag-pre-reclam siya. Kay High blood ka. high blood ko. Pero gikuan ka dugo. Ikuan. Abot pasabot normal lagi mo. Kay Agang problema sa katong first trimester. Kuan ra ko kanang na ako'y UTI. Mora ko. Nenaday! kay tatsi ng sugat kay ikuwas ang dugo taas na dun. Tapos ma'am. SARS nanay. Daghag Russia. Magdalad na mas nanay. Das ka na. Ang tangdas kusina. Sulasado sa ako. Isa man yung sinina. Napil sa paglaba. Hindi ka. Kami ka na. Bawi. Grabe mang hubak na gabi eh. Sinastress kayo pa. Gabi eh. Isa may stress na nakaman. Sinastress ko ito yung tuan. Isa man. Yung pag-DOH, yung official. Kana na-stress po ko liha. Pumat lagi. Lisod po ni nga itong lugar dahil ay, malaman tayo bayad sintir. Grabe na itong lugar, uy. Huwag ganyan signal, yun sincere na pa. Yung lagi ko napailang kapuyan nga di ko mapuyod ang lugar. Dito ko mapuyod ang lugar. Ang ba palaman na ang mga ginikanan. Biglay. Posting ko dito, huwag yung signal kasi yung pisto ko rin eh. By signal. Ito na, sino office.
Mana ang uban bitaw. Di ko kapang reply na lang yung mga comments. Ay, grabing lisura. Pag-upload pa naman na mo dari, grabing lisura. It's true. Nja, aguban makaingon nga online ko. Naka-online ko kay nas email dari nakikunik ko. Mahawa man po ko. Magsige ko gamit sa ilang koneksyon. Tinay-update eh. Indong si Terry sa cardiologist ni Just Romero pa ron. Nja. Gadjas na. Doon ako napuduli, human ako no. Gadjas na. Ay, salamat. Nagajug. Nakuwag ko nagkagangdaghan. Kaya mag-uul ko lagi na ng tiri. About na naging mga kanang may warfarin therapy, adjustment. Kaya mo na importantihan nga Indong si tambal. Pila kay bayad? 500 na ng check-up ya. Private. Salamat sa Ginoo. Ginoo. Nja. Grabe dyan kabuutan ng Ginoo namo or naho. Kay nakoy di pangadyo ba nakoy kanang nay nagul ko kay mabudya ko nagang datong karong buwan sa December gamay na lang ko'y budget. Nagul ko kay ang kwarta kinagama dyan na lang magajin habilin. Nja. Ako nagdahom nga naday ka nang gigamit ang Ginoo ba nga instrumento nga matabangan ko kay aga laging plano karong buwan na sa December kinahanglan si Aliana nang mabalik sa ijahang karanay doktor jagang kwarta daginito na lamang gajud salin-salin na to sa magpang gasto dito sa Manila medyo kalikayan bisan pag karanay nastiri di man po ko magsalig sa tanan ng mga gastuso ni Tiri. Yung gastos po ko gahang kagaling ng kwarta kay lisod pinagsalig ra ko kay naikag ta kay mutabang pa magalinta sa tangisuon di magsalig na nuntas mga atang gastuson mo tong ang kwarta jud di man din ang kwarta magtubo ana man gud nagkahurot mo tong karong buwan na pagadyo kay pang budget parang Aliana sa hang pagpa-check up madyo galing kay kanang naitaw nga gihin mo laging instrumento sa Ginoo nga way duha-duhang ni tabang nihatag sila na og financial di na lamang ko mo mention og sikin sa sidya kay di sila magpa-mention nja nakailak jud ko guys kay kanang danang gabi na nagampo ko sa Ginoo ug isaang kanang nga masulba dagahang problema kay hotdan lagi ko financial natingana lamang ko pagtanaw sa messenger na namin chat dadto ni nga man nga nako gipadani mo kanang hangtabang ni Aliana pang maintenance. Grabe jud guys, pagbasa na ako anjud. Karang na emotional ko, nakahilak ko kaning ko nga. Arang dali ara jud gitubag sa Ginoo gahong pagampo. Nganay nintabang na nja kana si Ja, di na namon si Ja kaila. Personally sa kahanginan na namon nakaila nja. Wa si duha-duhang nintabang. Nja ano magikuhag ng kwarta pero wadyo na ako ha ibisag gamay kay hadyan gituman dyan giingon nga parang Aliana nga to nga para ragad itong Aliana sa idyang maintenance sa gamitin na magpa-check up kaso laman guys so pa ko nakakuwagin sa akong adlaw mga tugtag bilaran kay karon ra ba December asang hibawon daan ug naabag doktor kay basig makagasto kog pamasahe mga tunog sa tagbilaran daan dya kay diha ang doktor wala nga sang hibawon daan. Mangita pa kong number sa secretary sa doktor ni Aliana hasang hibawon og ano sa pwede si Aliana ma-check up kay kuan man na sila kuan man na ilang pamagi dito magpalista man jud una isa ma-check up. Ja, daghang salamat jud kadyo di man siya magpa-mention na kaibaw na si Jog si Kinsa na si nga ning tabang namong duha ni Aliana. Jadi ra pud mida na may gitabangan. Tabang ko na si Jang Tiri. Ano nga, dako jud ko pasalamat. Jang uban po diha, muri ako ini po nagnangadyo, may wa mi nangadyo. Sila jud tuy kusang ning hatag. Nga daghan kadong salamat na kaibaw na si Jang si Kinsa na si Jang. Di laman jud si Jang magpa-mention. Kanay Ginoo na lamang gud magbawas tagaan na si dagdagan kadtong grasya.
mag-apaw-apaw nga grasya kay kanang nay manggiluyon siya. Nasa day malumong kasing-kasing. Nja, nabawasan na po ang stress ako kay nag-uulagi ko. Ni Terry, nja. Nampay good news. Bago ra dyan. Chat siya Florami nga. Nagpa-adjust siya dito. Nagbilaran ra. Kay lisod lagi tamo salig sa Philippine Arts Center. Labi kanang nga ng tawag-tawag. Dito takadyo na ma-entertain kay kinadaghanan gadyang nagpatambal dadto. Nja. Ging na napudmidaan sa katong namang kaila nga lisod ko na po makakontak. Maglisod ang kontak dagto kay daghan kadyo nagpatambal. Nagastusan ni Nosteri kay mas mahal madali no. Mahal. Mas mahal diri. Liti pala madahan sa kalibo na balikan. Plus magdapat sa tauban. Sa pangklitihan. Di 2,000 na. Maraga pong kwintaha guys. Ug may nang uli. Kay dito namin nagpatambal. Maraga parehara magay pong kwintaha. Mura. Ug may ni uli. Kay dito may nagpadya sa referent. Parehara nagyapon kay gasto, pamasahe. Balikan. Anda. Aga mo pagkaon. Lahat ang dari kay 1 man. Bita gani. Pagkaon. Wow, legit lalim na yung naisakit. Wala ko dito, Maplor. Prenatal ko. Ang tagbilaran. Kailangan naman eh. Ang atas ko ba? Magkuhan pa din ko. Select yung number sa secretary ni Dr. EP. Nakaparay kay number. Na ako lang. Madug active pa na. Dahil mas 2021 nga to. 1 year pa man. Tawagin lang magsuway. Nabalumi mo ito. Sigurado. Wala na. Ano tana ko? Mag-research ko yung dyan mo. Chat ko. Pero kayo mag-commute na mo. Guys, ako'y pangutana. Ngayon siya isulod sa lubing tugkan. Bot. Ato din tilawan guys, ug tamis ba ni? Nadami kud kurunon. Kay, ugma start na sa amin sa Digalyo. Ay, nakadlaw de ko no. Magbikumi. Kaya mga mainit sa mga musabat sa pangaji. Sa mga kuanana, sa mga Katolik rana. Kapilyas, katulik. Abot-bot. Nay, ano lang tinigara ko masyado na. Ah, Names? kangka? Pili ko pa ka ng manang. Meron pa kan. Kangkain, bot-bot na po. Tawag akong gugo. Labi at eme. Ay, ka ni kaangkas niya. Manang. Kasi Florami, gusto ko na mukha, hindi ko na yung pakanan. Nga naman, yun sa may explanation. Kasi siguro mapuputo ng bata. Di. Ano may experience yun? Hindi ko ano yung bati. Hindi nga, di mo. So, Hindi mong good. Ano ka na? Tamis laman na. Inis na na eh. ito, balasin siya. Tamis din eh. Kamis. Kadyo. Hindi naman si Juan. Hindi ka mapupunta. Ada tuo. Abay labo. Parang guys, kalip si Karoon naman. Magkatuto, tanawag ko ba? Yan, sana. Kami bitaw, di tamis eh. Tanawag, ihubak na inumpog ko. Kahubak yun eh. Lami. Pag dahil kang ka? No. Nakasoy na kagkaan nga nila pa. Buhay na. Gabay para sa yan ah. Black May 2020. Ada na nagbukbok. Karang pangalan na rin no. Kapag nagsulod may mangka. Nagkaan may bukbok. Kang ka